Narao, mangilid ka man din dako. Ibiyaan pa na ako kung uyab para sa imo ha. Tapos hastang gamaya man di anak. Bukol-bukol pa na sa imong kursus, wala man din ay sulod. Hoy, kabaga ni mong dagway doy, dapat gilibiri na na. Kaya wala gid ko malipay sa imong performance. Ako'y babae, tapos ako'y naning kamot. Wala ka kuyap eh. Ayun ang pagpakita na ko ha. Ug i-delete ng convo atong mga chat. Mangilid kang dako. Hala, pag-ilis diha. Sunod, ayaw pag pinamati nga dako. Kung hastang gamaya ha. Gugma ako sulay, ayaw na kong pahulata og dugay. Ipasalig na ko nga ko